day, mga ka-agri friends. I am Shirley. I am Jane. I am EJ. Maong mga ka-agri friends, pag-online na, padayon ta. Diri lang sa episode 18 sa AGRISTORYAHAY sa ATI Webinar Series. Good morning, Jane. Good morning, Shirl. Good morning, Ding. Good morning, Ma'am Jane. Good morning. Good morning, Ka-agri friends. Ding, ano na like ka? Huwag nagyayaga sa kape. Mao di ay ganina lang ta magsugod na. Magsugod na ta. Sige, magsugod na ta. We hope you're enjoying your holiday with your family, mga ka-agri friends. Holiday di ay? Yes, holiday. Atong gina-celebrate ang Ninoy Aquino Day. Mau sit back and relax, ubog-uban kami for 45 minutes, kauban niyo ang atong expert. I-remind lang mo na mo to comment your full name para sa inyong attendance sa aning episode. Padayon ta, atong sundan sa announcement sa atong winners sa... Oh my gulay! Find the Gulay Load Challenge. O ang atong winners for today, mao sila Miss Bingbing Sumarado. And Mr. James Abeles Otero. Congratulations! We'll PM you your prizes. Sila ang nakakuha sa Gulay Icons last week, mao ang Walay bati ka po tayo kasi vitamina, unog yun ang alugbati. makulay gyud ang buhay sa sinabawang gulay with malunggay. Wala gyud matang kung lawas kung ang way kami sa panglawas, gikan sa... kangkong. Mga ka-agri friends, basin gusto mo ba makadaog-load, mao kini ang mga mechanics. At ang iyang pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ay kaduha, tulo ka klase nga gulay ang appear sa inyong screen, gikan sa sugod hangtod sa mahuman ang tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kinaibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyo makita sa screen, sama sa tasa, lamesa, ug sa mga mga host. Ang ikaupat, kung makita na nimang tulo ka gulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa amo ang sunod nga episode. Sa mga gusto mo daog, uban na kami sa tibuok episode para makita ninyo ang mga gulay icons na gawas. Ready naman siguro sila Sherlock Jade sa pagpamina sa itong topic today. Mao, nga dili na nato langanon pa. Gikan sa itik, ato na pugtun-an kung saan pagpadako sa atong mga binuhing bakoy. Sa first episode sa atong bagong webinar, ang AGRISTORYAHAY sa ATI Webinar Series on Back to Basics, entitled Sustainable Advocacy Seminar for Swine Raising and Management. Girl power gid ni nga akong tagod. Kay kauban na to for this episode nga mo-share sa iyang mga kahibalo on swine management. Mao si Miss Annalyn Jean Paulican. Maayong buntag mga ka-agri friends. So aniya nakita karon sa atong last two episodes sa advocacy webinar series on Back to Basics Sustainable Livestock and Poultry Production. So sa atong last two episodes, atong pagahisgutan ang mga basics sa pagpamuhi og mga baboy. So mga ka-agri friends, ubani ako ninyo karong adlaw sa pagtuon unsaon pag-alima ang atong mga baboy. So unsa man ang atong angay i-consider kung kita mamuhi og baboy? Ang performance sa atong mga baboy nakabase kini sa iyang environment ug sa genetics. 70% sa performance sa atong hayop kay nakadepende sa iyang environment. Apil na niini ang iyang nutrisyon, pagkaon, balay, health, ug klima ug ang pag-atiman. Ug ang 30% niini nakadepende sa genetic material ug genetic potential sa atong hayop ug sa breed nga atong pagapilion. Kaya ang kada breed sa baboy adunay naglahi-lahi nga traits or characteristics.
So unsa man ang best breed o pinakamaayo nga breed nga gamito nato kung kita gusto mamuhi og baboy. Mao kini siya ang pangutana sa atong mga farmers nga gusto gyud mo engage into swine or pig farming. So sa pagpili og breed sa baboy, dapat atong mahibaluan kung unsa ang atong gusto nga production. Kay kada breed sa baboy adunay maayo ug dili maayo nga characteristics. So mga ka-agri friends, unsaon man nato pag-ila ang usa ka klase or breed sa atong baboy. So kani ang ato ang bantayan ang ilahang color usa, puti, itom, pula, or ang ginatawag nila nga kabang. So, ang usapod ni ini, aside sa iyahang color, maghibalan pod nato tungod sa iyahang porma sa lawas. Ang katason ug kagamayon. Apil na pod ni ini ang kadak-on sa ilahang dalunggan, naay uban nga paubos, or naapoy gatindog, or ginatawag nga erect ears. So, mao kini mga ka-agri friends ang atong dapat hinumduman kung kita mamili og mga breed sa baboy. Ang pangutana karon, unsa man nga breed ang ginabuhi na dire sa ato ang lugar or dire sa Pilipinas. Unsa man ang mga common nga breeds nga kanunay nang ginagamit sa ato ang mga pig farmers. So atong pag-istoryahan karon ang mga breed ug ang ilang mga characteristics nga maayo ug dili maayo. So aduna kitay unom ka klase nga breed nga pagahisgutan. Naa niini ang landrace, large white, pitrain, Durok, Philippine Native, o Hampshire. So, ang una natong paghahisgutan is ang landrace. Kaning landrace, puti iyahang color, ang iyahang dalunggan gamay, og nakahang, or nakapoint paubos. Ang iyang lawas niini, taas, pero medyo slender, or niwang. Maayo kini siya nga breed kay tungod maayo ang iyahang mothering ability ug maayo siya mo convert sa iyang pagkaon ngadto sa iyahang timbang. Pero kani nga klase nga breed sa baboy mga ka-agri friends, medyo weak lang ang iyahang mga paa or mga legs niini, iyang mga tiil. So kung ikaw mo engage into natural breeding, atoa lang pagabantayan nga dili siya ma-injured. So, ang kani siya klase nga breed, maayo ni siyang anayon ug ang mga anak niya para fatteners. So, ang ikaduha, ang large white. Sama sa landrace, puti ang color niini, insakto lang kataas ang iyahang lawas, ug medyo patindog ang iyahang dalunggan. Kani nga klase sa baboy, dali ra siya mudako, ug maayo pud mo convert sa iyahang pagkaon ngadto sa iyahang timbang. Maayo pud siya anayon kay aduna siya good mothering ability. Maayo pud kani siya nga breed para fatteners. So, kani pong large white, dali ra siya maka-adapt kung plastar lang ang iyahang environment or iyahang pagapuy-an. Pero kung dili siya ma-plastar, muminus ang iyahang performance niini. So, ang ikatulo nga breed mao ang Hampshire. Ang color niya niini, color black, pero aduna siya'y belt nga puti sa iyahang abaga paingon sa iyahang tiil sa atubangan. So ang iyahang dalunggan gapatindog ug ang iyahang mga tiil medyo mubo. So sama sa large white ug landrace, maayo pud kini siya nga himuong anay kay aduna gyapon siya'y good mothering ability. Pang meat type ni siya nga klase o maayo kini siya pang karne. Pero ang iyahang average daily gain or pag-convert sa iyang pagkaon ngadto sa iyahang timbang na aduna lang sa average. So maka-adapt kani siya sa miskan unsang klase nga environment or puloy-anan nga dili kaayo maapektuhan ang iyahang performance labi na sa pagdako or during sa iyang fattening or fattener stage. So, ang ikaupat mga ka-agri friends is ang durok. So, ang color ni ining durok is medyo red paingon sa dark brown. Kaning durok mga ka-agri friends, ginagamit ni siya usually as bore line. Maayo kini siya mo produce og similya, maayo ang porma sa iyang lawas, so aduna siya strong or kusgan nga mga tiil nga igo makasampa kung himuon nimo siyang butakal. Ang durok mga ka-agri friends, maayo kani siya mo adapt sa miskan unsang klase nga environment. Kaning durok mga ka-agri friends, dali kini siya maka-adapt miskan unsang klase sa environment. Ug ang ikalima nga breed mga ka-agri friends is ang pitrain.
Puti ang iyang color niini ug aduna siya'y mga spots or ginatawag nila nga kabang. Patindog ang iyang dalunggan ug kaning pitrain mga ka-agri-friends ang adunay pinakanindot nga klase sa karne kay taas ang porsento sa unod niini. Apan, kani nga breed, dugay lang siya mutubo or hinay ang iyahang feed conversion or pag-convert sa iyang pagkaon ngadto sa iyahang timbang. O very prone siya sa stress mga ka-agri-friends. So mga ka-agri-friends, ang kaning pitrain, maayo ni siya himuong borderline or breeder nga lalaki. So ang last mga ka-agri-friends, ang ato ang Philippine native nga breed. So adunay naglain-lain klase or strain sa ato ang native dani sa Pilipinas. Una na niya na ang na-develop sa UPLB ang ato ang Berkhala. So mga ka-agri-friends, ang ato ang Philippine native breed, ang advantage ani nila is dili sila dali matakdan og sakit ug mabuhi lang sila sa mga natural nga pamaagi o ginatawag nato nga natural farming. So mga ka-agri-friends, ato anang naibal-an ang unsa ang mga klase sa breed nga available or ania sa ato ang lugar. Ang pangutana karon, unsa nga breed ang angay himuong anayon ug himuong butakal. So para sa mga anayon, ang maayo gamiton nga breed mga ka-agri-friends is ang large white, landrace ug ang ato ang Hampshire. While ang sa borderline or himuong butakal mga ka-agri-friends, ang tsada or nindot gamiton nga mga breed is ang durok ug ang pitrain. Mga ka-agri-friends, dili lang ang breed sa baboy ang atong timan-an, pero dapat yun nato ila-ilahon ang mga characteristics ni ani kung kita gyud interesado mamuhi sa ilaha. Kung ang atong purpose mag-anayan, mag-fatteners, or mag-breeding. Dira mga ka-agri-friends, dapat yun nato maila-ila ang mga maayong nga characteristics sa ato ang mga breed sa baboy nga paggagamiton kay kita man ang magdesisyon kung unsang atong gamiton nga breed. Kanunay pud kining ginapangutana sa atong mga pig raisers. Unsa man ang kalainan sa purebred ug sa hybrid nga mga baboy. So ang purebred mga ka-agri-friends, muna niyang atong gidiscuss kaganina. Mao kini ang mga pure line or baseline nga ginakuhaan nato og maayo nga mga genetic material. While ang kaning hybrid mga ka-agri-friends, mao kini ang mga resulta sa pagbreeding or pag-crossbreeding sa atong mga pure line. Example niini mga ka-agri-friends is ang dalan nga na-produce sa two pigs. O aduna pud kitay common diri sa ato ang lugar is ang PIC breed. Mao kani sila mga ka-agri-friends ang ato ang mga hybrids. Adunay importansya nga atong masayran ang mga sistema sa atong breeding or pagbreed sa atong mga hayop. So aduna kitay upat nga sistema niini. Ang inbreeding, pure breeding, crossbreeding, ug ang upgrading. So, ang inbreeding mga ka-agri-friends, mao kini siya ang breeding sa closely related nga mga animals or atong ibutang example, ang pagbreed sa amahan nga akal or butakal ngadto sa anak niya nga or offspring nga babae. Mao kini ang ginatawag nga inbreeding. Unsa man ang mga negatibo nga epekto niining inbreeding? Usa ka negatibo nga epekto niini mga ka-agri-friends, ang gamay nga anak o gamay nga numero sa pagkalutas sa mga baktin. Sunod, hinay kini mudako or dali ra matakdan og sakit. Dili pud kini siya maayo nga himuong breeding stocks. Aduna na siya negatibo o dili maayo nga mga traits nga nakuha tungod sa inbreeding. So kani siya mga ka-agri-friends, maapektuhan jud ang atong production kung kita maga-engage into inbreeding kay minus ang pagtubo sa ato ang baboy ug dali ra kani sila magsakit. Mo yun ni sila ang pinaka main nga reason nga atong galikayan ang inbreeding. Sa ikaduha is ang pure breeding. Kani siya ang pagbreed sa usa ka linya or pure breed pero dili sila closely related or dili sila igsuon. Ginabuhat ning pure breeding kay para ato ang ma-retain ang pure line. Example niini ang pagbreed sa butakal nga large white ngadto sa anayan nga large white. So kani sa mga ka-agri-friends ang ginagamit nato para dili mawala or ma-retain nato ang isa ka pure line or pure breed.
Ang ikatulo mga ka-agri-friends is ang crossbreeding or kani siya ang pagbreed sa different nga pure lines. Aduna kitay naglain-lain nga crossbreeding nga gitnatawag, adunay single cross or one-way cross, adunay two-way ug aduna poy three-way cross. So mga ka-agri-friends, kaning crossbreeding mo kini siya ang ginagamit aron atong makuha ang ato ang mga desired nga traits or gusto nga mga characteristics sa ato ang mga baboy. So example mga ka-agri-friends, i-crossbreed ang ato ang large white ngadto sa pitrain. Kaya ang pitrain maayo siya og klase sa unod, while ang large white maayo siya or daghan siyang anak para makaproduce og mga maayo nga offspring mga ka-agri-friends or mga baktin nga pwede natong himuong pang fatteners. Kaning crossbreeding mga ka-agri-friends mao ni siya ang ginabuhat sa pagdevelop sa mga hybrid nga breed. Ang last mga ka-agri-friends is ang upgrading or mo kini siya ang pagbreed sa atong mga native dani sa Pilipinas ngadto sa mga pure breed lines. Kay nga naman, unsa may purpose nga nung mag-upgrade kita? Kay ang ato ang mga native breeds, aduna siya mga maayo nga characteristics nga angay ipang-improve. So, muning ang ato ang native breeds, gina-cross nato siya sa mga pure breeds. Ang upgrading sa ato ang Philippine native pig mga ka-agri-friends, dili lang ni kay kaisa lang ginabuhat. Sa mga research niini, kapila kani siya ni agi og crossbreeding o pagpili sa mga offspring or mga anak nga maayo or nagapakita og mga maayo nga traits or qualities. Ay kini siya gina-introduce. Importante gyud nga atong masayran ang mga nagkalain-lain nga sistema sa breeding. Kaya ang ato ang breeding nagadepende kani siya sa production nga ato ang gusto i-engage. Sa pag-put up og pig farm mga ka-agri-friends, small scale man or large scale kini, dapat nato masayran ang mga factors nga dapat i-consider sa operation niini. Una niini mga ka-agri-friends ang sow winner operation. Kani nga operation mga ka-agri-friends magsugod sa pag-breed sa atong anay or breeding ngadto sa pagpanganak hantod sa paglutas sa mga baktin niini. Ang mga winners or ang ato ang mga baktin nga nalutas dapat mutungtong siya sa 20 to 25 kilos live weight. Ay siya ibaligya ngadto sa finisher operation. Ang advantage ani mga ka-agri-friends is dali ra ang turnover sa ato ang kapital ug modagan lamang sa 160 to 170 days ang production cycle niini. Paspas gid ang turnover sa ato ang kapital kay ato ra mang mabaligya ang ato ang mga baktin nga nag-edad sa 7 to 8 weeks. Ang ikaduha mga ka-agri-friends is ang finisher operation. Magsugod kita niini sa pagpalit og mga bagong lutas nga nagtungtong sa 20 hangtod 25 kilos ang kabug-aton. Kani nga operation mga ka-agri-friends ang pinakasayon sugdan. Paspas gihapon ang turnover sa capital niini kay mudagan lang man kani og 100 to 120 days production cycle. O sa lang ang nakita nga disadvantage ani mga ka-agri-friends, lisod kaayo mangita og maayo nga quality sa mga baktin diri sa atoa. Kay wala kaayo tay maayo nga supplier sa mga winners. Usa pud niani mga ka-agri-friends ang pagtakod-takod sa mga sakit. Kay gikan man sa nagkalain-lain nga farm or sources ang ato ang pagapaliton nga mga winners or mga baktin nga para sa ato ang finisher production. Ang ikatulo mga ka-agri-friends ang farrow to finish operation. Kani nga operation nanginhanglan siya og dako nga kapital, sakto nga building ug taas-taas nga production cycle. Kay magsugod man kita sa breeding hantod pagpanganak hantod sa fattener or finishing phase ato ang mga baktin. Kani nga production nang hinahanglan og taas-taas nga panahon aron atong makita ang return of investment or ato ang ROI ug critical pud kini nga operation labi na sa ato ang mga labor requirement. Kay lisod kaayo mangita og mga caretaker nga mobantay or moalima sa ato ang mga baboy. Pero ang advantage pod ani nga operation mga ka-agri-friends, kay tungod ani nga operation, maka-adjust kita kung unsa ang demand sa ato ang market. Ug makontrol pod nato ang programa
sa ato ang mga baboy. Ang ikaupat mga ka-agri-friends is ang breeder operation. So ang goal ani nga operation ang pag-produce og mga maayo nga breeding stocks. Ang ato ang gikinahanglan lang ani mga ka-agri-friends is nagkalain-lain nga breeds nga superior ang ilahang mga characteristics or traits. Kani nga operation nanginahanglan og dako-dako nga capital kay nanginahanglan man kini og insakto nga balay para sa atong mga breeding stocks. Nanginahanglan pod og mga maayo nga stocks nga medyo mahal-mahal gyud ang mga presyo og operating funds niini. Pero ang advantage niini nga operation mga ka-agri-friends is kung aduna na kamoy maayo nga mga stocks og established na ang inyong farm, dako-dako gyud or makapresyo gyud kamo og insakto sa inyong mga breeding stocks nga ipang-dispose. Labi na karon mga ka-agri-friends nga taas kaayo ang demand sa ato ang mga breeding stocks. Labi na karon mga ka-agri-friends nga taas ang ato ang demand kay daghan na kaayo og gusto mo engage into pig farming. Ang ikalima o last nga operation mga ka-agri-friends mao ang boar operation. Ang ato lang gikinahanglan ni mga ka-agri-friends is maayo nga boar line or mga maayo nga breed nga pwede nato himuong butakal. Pwede kita mo engage into natural mating or boar for hire, or ang among gina-encourage karon mga ka-agri-friends is ang swine AI. Pwede kita mo engage into semen processing. Kung kita mo engage into AI mga ka-agri-friends, nanginahanglan ng kita og laboratorio o mga laboratory equipments para sa processing sa ato ang similya o maayo o skilled nga technician. Nanginahanglan lang kani og igo-igo kadako nga capital mga ka-agri-friends para sa ato ang boar pens og laboratory o sa ato ang mga breeder. Sa pagpili sa operation, ang klase og kadako sa enterprise nga atong pagapili o nagadepende kani sa una, economic viability. Ikaduha, ang availability sa ato ang kapital. Ug ang ikatulo, ang pinaka-importante, ang ato ang kahibalo ug kapasidad sa pagpamuhi og baboy. Diri na kita sa mga basic requirements sa pig farming. Unsa man ang mga important points sa pagbuhat og balay sa o building sa mga baboy. Ang housing ang usa ka pinaka-importante sa swine production. Kaya dili maayo nga housing adunay epekto sa performance sa atong mga baboy. Ang housing o pens nga atong pagabuhaton dapat nakadesenyo kini para sa comfort sa atong baboy una. Sunod, makatipid kita sa labor. Katulo, ma-maintain ang proper sanitation aron mahilayo ang atong mga baboy sa mga sakit. Ikaupat, insakto nga disposal sa mga hugaw niini. Dapat pud nato hatagan og importansya og konsiderasyon ang cost o durability sa mga materials nga atong pagagamiton. Unsa man ang atong dapat hinumduman sa pagpili og location niini. Sa pagpili og site o location, kini ang atong dapat hinumduman. Una, availability sa essential services sama sa tubig ug kuryente. Ikaduha, accessibility o adunay maayong dalan. Ngano importante man ni siya? Dapat duol siya or dili kita maglisod kung kita mahutdan og bahog or mapalit sa ato ang mga feeds og tambal. Ikaduha, dili pod maglisod ang ato ang mga buyer o mga kliyente. Ang ikatulo nga dapat nato hinumduman, sustainable ang palibot nga buhian og baboy or naa gyud sa insakto nga lugar. Layo o distansya sa mga balay-balay ug uban pang pig farm. Ikaupat, naga-comply kita sa mga regulasyon sa lugar. Aduna kitay permits ug naga-consider sa mga environmental issues. Ug ikalima, ang farm safety ug security aspects. Dapat aduna kitay insakto nga pasilidad aron safety ang ato ang mga hayop ug ang atong mga gamit. Aron safety ang atong mga hayop ug atong mga gamit. Unsa man ang dapat nga plaster or orientation sa ato ang building. Sa pagtukod og building, dapat kini siya nakaatubang sa east-west orientation. Pinaagi niini nga plaster sa building, ma-prevent nato ang sobra nga exposure sa atong mga baboy sa sunlight ug sa kainit sa adlaw. Ug matagan silang insakto nga distribution sa kainit sa tibuok adlaw. Isa pud niini ang ventilation o ang movement sa hangin
sa ato ang mga housing. Importante kini para sa pagtanggal sa baho, labi na ang baho sa ilahang ihi ug sa ilahang mga hugaw nga tae. Unsa man ang mga standard nga space requirement sa pagbuhat og pens or ang mga balay sa atong mga baboy. So, ang Philippine Agricultural Engineering Standards, aduna sila yung mga minimum recommendation nga space requirement. Para sa atong mga adult pigs nga nakagrupo or mga gilt nga himuong anayon, replacement sow, nanginahanglan sila og 1 meter squared or 1 ka metros kwadrado nga space. So, para sa mga gestating sow o mga buros nga baboy, nanginahanglan sila 1.2 meter squared nga space kada isa. Para pud sa ato ang mga lactating or katong nakaanak na og nanay mga baktin, aduna sila recommendation nga 7.4 meter square ang gikinahanglan nga space sa pen niini. Ug para pud sa ato ang mga fatteners nga nagtimbang og 40 to 100 kilograms, nanginahanglan kini og 0.5 to 0.85 meters squared per animal space requirement. Unsa ba ang dapat katas-a sa mga pen partition or ang atong mga division kada pen? So, ang minimum requirement anaa sa 1 meter ang kataas. Ug ang pwede ninyo gamiton nga partition or division, pwede siya simento or concrete, pwede pod siya mga round bars. So, nganong importante man nga taas ang ato ang partition or ang atong division? Kay para malikayan nato ang pagbalhin-balhin or pag-ambak sa ato ang mga baboy. Unsa man ang recommended nga floor type para sa pens or ang ato ang flooring nga pagabuhaton para sa ato ang mga baboy. So, sa pag-construct sa pen sa baboy, isa dapat na to i-consider niini ang ilahang flooring. Kaya aron malikayan nato ang mga injuries nga pwede mahitabo sa ilaha. Kung concrete ang ato ang flooring, dapat dili kaayo siya rough para malikayan nato ang foot ug mga leg problems. Ug dili pud siya dapat nga smooth kaayo, kay possible nga mas-slide ang ato ang mga baboy. Labi na ang atong mga anayon. Sunod, dapat sloping siya. At least 2 to 3% para maayo ang drainage o dili magtambay or ma-stuck ang mga hugaw niini kung hinluan. Ang recommended pod nga floor type is dapat slatted siya aron igura mahulog ang mga hugaw niini sa ilalom. Sa ingon ani nga pamaagi, malesen ang contact sa baboy sa ilang mga hugaw ug dili lisod limpyuhan. So aduna kitay concrete, plastic ug metal nga mga slatted floor nga available mapalit sa mga agricultural supply. So aduna pod kitay natural pig farming nga dili na nagkinahanglan og mga mahalon nga materyales sa paghimo og balay. Sa natural pig farming nanginahanglan lang kita og insakto nga bedding para sa atong mga baboy. Kay aron ang paglimpyo niini dili na lisod para sa ato. Example sa bedding nga atong pwede magamit is ang rice hull, sawdust ug uban pa. So sa paglimpyo niini or pag-ilis niinig bedding, gikinahanglan lang nga ato ang kuhaon ang ato ang mga beddings ug ilisan na pod nato og lahi. Nga pwede nato gamiton sa atong mga tanom o sa ato ang garden. So unsa man ang mga recommended nga roofing type para sa atong mga pig pens? Ang kasagaraan nga ginagamit sa mga commercial farm is monitor, semi-monitor, ug ang double span type nga roofing. So, pwede ramis kanon sa nga atop ang atuang gamiton. Ang aluminum roofing, gina-reflect niya ang ray sa sun or ang kainit, while ang mga indigenous nga material sama sa nipa, anahaw ug kugon, kay aduna siya ay maayong insulating quality. Kung magamit kita og mga GI sheets, dapat ang distansya niini gikan sa flooring kay anaa sa 3 meters. Ug dapat naka-angle kini siya og 25 degrees pataas. So kung ang ato pong gamiton is mga indigenous sama sa naingon na nga nipa ug anahaw, pwede ra nga dili ingon ana kataas ang ato ang distansya gikan sa floor paingon sa atop. Dili man siya init
kung taas na ang adlaw. Unsa pa man ang atong mga dapat i-consider sa pagbuhat og pig pens or housing. Una, ang water system. Dapat aduna kitay insakto og presko nga tubig or pwede pod water tank kung dili stable lang ato ang tubig sa lugar. Ikaduha, feeders or ang atong butanganan sa bahog. Importante nga aduna kitay insaktong bahoganan aron malikayan ang pagkadaot sa iyahang feeds. Ug ikatulo, dapat aduna kitay kuryente o suga. Kinahanglan ang suga aron malikayan nato ang mga predator sa ato ang hayop. Importante kini sa atong breeding stocks ug sa brooding stage. Sa brooding stage, nanginahanglan kita og insakto nga suga ug kainit sa suga kay para atong mahatagan ug kainit ang ato ang mga bag-ong anak nga baktin. Ang next is ang ato ang feeding requirement. So, ang feeds, nag-represent na siya sa 60 to 80% sa total cost kung ikaw nag-engage into pig farming. Pero kini pun ang pinaka-importante nga dapat atong i-provide nga insakto labi na gyud sa nutrition. So, aduna kitay upat ka stages or physiological states nga naga-require sa nutrients or insakto nga pagkaon. Una, ang maintenance. Nanginahanglan og insakto nga nutrients ang lawas sa atong mga baboy aron sila maka-perform og maayo. Mga growing to finishing, for example, nagkinahanglan kini sila og 30 to 40% sa ilang feed intake para sa ilahang maintenance sa ilahang mga activities. Ay kaduha, production o pagpadako or growth in English. Ang nutrients nga gikinahanglan sa pagpadako sa baboy kay ginagamit siya sa development or pagpadako sa muscles, sa iyang mga bukog o sa iyahang mga organ. Apil na pud niini ang pag-increase sa iyahang fats or tambok. Magadepende ang nutrient requirements sa atong hayop sa ilang edad, breed o sa ilang sex kung babae or lalaki. Ang ikatulo, reproduction o pagpadaghan. Nanginahanglan og insakto nga nutrients para sa development sa egg cells sa atoang mga anayon ug sa sperm cells nga atong mga breeding stocks. Labi na pod sa growth ug development sa mga baktin sa sulod sa tiyan sa anay. Dako kayog impact sa atong production ang insakto nga balance sa pagkaon, labi na gyud sa atong mga dumalaga ug anayan. Ang ikaupat, ang lactation. Kani nga stage sa baboy ang pinaka-critical ug dapat natututukan ang nutrients nga gikinahanglan sa atong mga anayan. Ang atong mga anay maayo sila mo store ug mag-reserve sa sustansya nga siya magamit kung sila mga anak na. Pero if wala siya insakto nga body storage, diri kita mo suporta sa maayo nga nutrisyon nga gikinahanglan sa iyang lawas aron maayo ang pagdako sa iyahang mga baktin. So, ang ato ang mga baboy na ginahanglan og unlimited na supply sa tubig. For example, sa ato ang gestating sow or mga buros na baboy, nanginahanglan na siya og 23 liters per head per day na tubig. So, ang sunod nga nutrient source nato is ang protein. Esensyal ang protein sa pagpadako o pag-maintenance sa mga organ sa ato ang organ o muscle tissue sa ato ang mga hayop. Apil na po sa formation sa hormones, enzymes o mga antibodies. So, unsa man ang mga source nato sa protein? Makuha nato kini sa atong mga animal byproducts sama sa bone meal, blood meal, o fish meal. Pwede po kita makakuha sa atong mga legumes sama sa madre de agua, red sonic, alugbate, duckweed, azola, o soybean meal. Ang ato ang mga baboy, dili kani sila makaproduce og mga essential amino acids. Kaning mga amino acids, mga compound di sila nga adunay importante nga role sa lawas sa ato ang baboy. Labi na sa structure o panglawas o sa ilahang digestion. So pinaagi sa maayong nga source sa protein, makahatag kita og igok nga supply niini. Ang ikatulo is ang carbohydrates. Kining carbohydrates mo kini ang ga-provide og source sa energy sa ato ang mga baboy. Nakalakip niini ang mga simple sugars, starch ug fiber. Gikinahanglan kining carbohydrates ngadto sa 60 to 75% sa diet sa ato ang baboy. Essential kini sa pag-provide og power para sa ilahang mga movement
ug makatabang kini sa pag-regulate sa ilahang temperature sa ilang lawas. So unsa man ang mga maayong nga source sa carbohydrates? Aduna kitay rice or corn bran nga available sa atong mga merkado. Pwede ko kita mo gamit og sorghum o wheat meal. Atong timan-an niya ang feedstuff o raw materials nga taas og carbohydrates, gamay kini sila og protein. So kailangan jud gyapon nato sila suplayan og protein. Ang atuang mga baboy nanghinahanglan pud sila og crude fiber aron mamaayo ang digestion nila sa ilahang pagkaon. Ang ikaupat ang fats. Kini nagasupply gihapon og taas nga source sa energy sa lawas sa atong hayop. Naa kini sa 2.25 times nga energy source nga nakabase sa timbang sa atong hayop. Importante ang presensya sa fat sa tiyan sa atoang baboy. Kay essential kini sa absorption sa mga fat-soluble vitamins. Makahatag pug kini og maayo nga epekto sa pagkaon kay kini makapalami. Ginagdugang pug kining fat sa bahog sa baboy aron ma-meet ang energy nga needed sa hayop nga dili masuplayan sa carbohydrates. Asa man nato makuha or unsa man ang mga sources aning fat? So, ang pinaka-common nga source sa fat is ang atong mga vegetable oils. Pwede pod coconut oil or palm oil. Or pwede pod corn oil o fish oil. Ang ikalima nga source sa atoang nutrient is ang vitamins. Importante kaayo ang vitamins aron manormal ang functioning sa lawas sa atong mga hayop. Bisan og gikinahanglan lang kini sila sa mga gagmay nga quantity, if dili kini masupply sa pagkaon sa atoang baboy, adunay mga simptomas sa kakulangon nga makita nato o maobserbara nato sa atoang mga baboy. So unsa man nga mga vitamins ang gikinahanglan sa atong baboy? So, ang mga vitamins nga gikinahanglan sa ato ang baboy mao ang vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ug vitamin B12. Ang ikaunom is ang minerals. Ang ato ang mga baboy nanginahanglan kini og at least 14 or 14 ka mineral sama sa calcium, phosphorus, potassium, sodium, chlorine, magnesium, sulfur, iron, manganese, copper, iodine, selenium, ug chromium. Kani nga mga minerals gikinahanglan ni sila sa pagpabaskog sa mga bukog ug formation sa bukog ug ngipon, muscle, sa muscle contraction ug uban pang mga function sa lawas. Aside sa mga nutrient requirement nga na-mention, dapat nato masayran ang mga factors nga maka-impluwensya sa nutrisyon o performance sa atong baboy. Una, ang environment, kung diin nakadepende ang iyahang gana sa pagkaon sa iyahang comfort zone. Ikaduha, facilities, ang insakto nga spacing aron malikayan ang overcrowding o insakto nga ventilation. Ikatulo, ang health, ang epekto sa sakit o stress sa pagpadako sa baboy. Ug ang ikaupat, ang genotype, ang karakteristik sa mga hayop nga maayo o dili maayo. Aduna kitay suggested nga mga feeding scheme sa ato ang mga baboy. So kaning feeding scheme diri nakalakip kung pila ang atong angay ihatag nga bahog sa ato ang mga baboy. Kung mupalit kita og mga commercial nga mga bahog, aduna sila leaflets kung pila ug kung kanusa dapat mag-change sa feeds. Example, pila dapat ang ihatag nga bahog sa pre-starter o kanusa kini mag-change into starter. So, generally, ang suggested feeding scheme para sa piglets or weaners nga nag-edad og 5 to 20 days ug nagtimbang sa 1.5 to 5 kilograms, dapat hatagan kini og bahog nga 40 grams per head per day. Ug ang type sa bahog is ang booster feed. Kung ato ang mga bakti nag-edad na og 21 ngadto sa 45 days nga nagtimbang og 5 to 12 kilograms, hatagan kini siya og 200 to 500 grams feed per head kada adlaw. Kung ato ang baktin magedad na og 46 ngadto sa 60 days nga nagtimbang na og 12 to 20 kilograms, hatagan kini siya og 600 to 1,000 grams per head per day nga pre-starter feeds.
So para sa feeding scheme sa ato ang mga finishers, aduna kitay guide nga i-flash sa screen para ato ang pwede sundon sa ato ang mga balay. So para sa ato ang mga finishers, aduna kitay feeding guide nga kung ato ang gusto ang ilahang average daily gain weight is 60 gram per day, pwede nato siya sa first nga semana, pwede nato siya tagan 900 grams nga bahog. Kung ang iyahang timbang nagtungtong na sa 20 kilos. Pag abot sa ika-10th week, iyahang timbang ani dapat anaa na sa 52 kilos. Hatagan din nato siya og 1.8 kilogram per head per day. Para ma-attain nato sa iyahang 18th week ang 91 kilogram nga timbang. So mao kato ang ato ang mga basic requirement ug ang ato ang sample sa feeding scheme or pagbuhat sa ato ang feeding management. Aniya na kita sa ikaupat nga requirement kung kita mo engage into pig farming, ang record keeping. Atong timan-an nga miskan unsang klase sa business, record or record keeping is very important. Sa paghipos o pagbuhat sa record sa farm, ang pinaka-importante nga pangutana is unsa nga data ang akong gikinahanglan na kolektahon. Ang ato ang recording system dapat simple ug precise ug nakadirekta sa pag-improve sa ato ang kita ug ginansya. Atong hinumduman mga ka-agri-friends nga aduna kitay duha ka klase sa record keeping. Una ang technical. Mao kini ang mga record sa atong production ug mga activities sama sa health treatment, adlaw sa pagpanganak ug pila ka buok ang anak sa ato ang mga anay. Ikaduha ang financial. Mao kini ang record sa mga galastuhonon o ang atong operating expenses sama sa pagkaon, tambal ug uban pa. Ug ang pinaka-last nga requirement kung kita mo engage into pig farming mga ka-agri-friends is ang atong biosecurity. Unsa man ang importansya ni ining biosecurity? Ang biosecurity usa ka implementation sa mga safety measures aron atong malikayan ang pagkalat ug pagtakod-takod sa sakit sa ato ang mga hayop. Aduna kitay tulo ka elemento sa biosecurity. Una niini ang segregation. Example ni ining segregation is ang paglahi ug pag-isolate sa mga hayop nga adunay gibati o sakit nga wala pa nahibal-an. Aron malikayan ang kontaminasyon ug pagtakod-takod niini sa iyahang mga kauban. Isa pud niini kung adunay ikaw bag-o nga stocks nga moabot sa imong farm. Dapat i-separate o i-isolate nimo ang bag-o nga stock sa imuhang mga daan nga stocks. Kay kung aduna man galing sakit nga anaa sa imuhang farm, dili diretso maapektuhan ang katong bag-o nimo nga stocks. Ug kung naa man galing dala nga sakit ang imuhang bag-o nga stocks, dili niya matakdan ang katong mga karaan nimo nga stocks. Ato pong timan-an nga dili lamang ang mga hayop ang atuang i-segregate. Apil na pud niini ang maayo nga disposal sa mga waste o hugaw sa ato ang hayop. Ay kaduha, ang cleaning or pagpanglimpyo sa palibot aron malikayan ang pagpamuyo sa mga bakterya ug uban pang mga organismo nga dili maayo para sa ato ang mga hayop. Importante gyud kaayo nga kanunay hapsay ug limpyo ang ato ang palibot para malikayan pud nato ang mga predators sa ato ang hayop. Ang ikatulo ang disinfection. Ang disinfection mo kini ang application sa chemicals after nato malimpyuhan ang isa ka lugar. Kani nga procedure ginabuhat aron mapatay o ma-eliminate nato ang mga infectious agents nga nagdala og sakit. Dili lamang kini applicable sa mga pens, apil na pud kini sa mga ginagamit adlaw-adlaw sa operation sa ato ang farm. Usa pud niini ang insakto nga hygiene and sanitation sa atong mga workers. Dapat gyud maligo before ug maligo after mosulod sa farm ug mogawas sa farm ang ato ang mga tawo. Ug dapat pud kanunay mag-ilis og farm clothes or sanina ug sapatos. Usa ka example ni ining disinfection is ang pagbutang og foot bath gawas sa balay or housing ug pen sa ato ang mga baboy. Ug dapat ang mga bisita motunob gyud ni ining foot bath ayha sila mosulod sa facilities. Mga ka-agri-friends, nahibalaan na nato ang mga basic requirement kung kita mamuhi og baboy. Pero, adunay daghan nga teknolohiya nga gina-introduce sa Department of Agriculture, labi na gyud sa National Livestock Program, sama sa Sustainable Pig Farming or ang
natural nga pamaagi sa pagpadako sa atong mga baboy. Mao lang kato mga ka-agri-friends ug maayong buntag. Back to you guys. Salamat, Miss Aleli. Daghan kayo yung natun-an, di ba, Jade? O Ding? Labi na sa pagpamili sa breed sa baboy nga atong buhion. Magdepende yun sa purpose sa atong pagbuhi ang breed dapat sa baboy nga atong pilion. Tinuod mga ka-agri-friends, sa pinakamunde ay nga 4 line mao ang durog o pitrin. Unya, kabalo na ka mamili kay Parisher. Huh? Ay, pagtuli mo sa ako ating baboy. Sa iyong baboy ba? Bitaw, pero kung ano yun ang pwede mong gipangita, naapotay large white o land race. Piho nga daghan mo natunan sa pagbaboyan karon nga adlaw mga ka-agri-friends. Padayon ta, paminawan ninyo niya mo ang mga reminders. Kay sunod ani ang announcement sa winners sa ating tanong of the episode. Basahon ba ang imong gipangita? Ana kami ginapanghatag for free diri sa among opisina. I-download sa among website ati.ga.gov.ph/ati-10 o i-click ini nga icon. O i-click kaning direct link na naa nakapost ani nga livestream sama ani. Download a copy of our webinar schedule sa Tibok 2E. Go to our website, click this icon. Or para mas dali, click this link nga amo pang ibutang unya aning live stream post. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. Agri-stories mo, i-post mo! We encourage you to share your pictures na nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags: #ATI Northern Mindanao, #ATI Learn. Dili sa taas sa atong frequently asked na question. Una, per episode ba ang certificate? Yes, mga ka-agri-friends, it's per episode. Ikaduha, unsay gikinahanglan para makuha ang certificate? Simple lang mga ka-agri-friends. Just like and follow our Facebook page. Comment down your full real name sa comment section sa live stream. Like and share the live stream. And finally, fill out our evaluation form nga naaaning nga link. Mga ka-agri-friends, gusto ba mo ang promotional mug, t-shirt, umbrella, blender? Maminaw ta kay basin inyuhan ang ngalan ang muang i-announce. Kay nakadaog last week, mao si Mr. Wilson Gambales Pechatura! Congratulations! Mao kini ang iyang tubag. Ang maayong benefit sa rice duck farming system kay makahatag kayuhan sa atong Mother Earth. Kay tungod aning system, dili na ta mo gamit sama sa synthetic fertilizer, synthetic herbicide, synthetic pesticide kay tungod mismo ang itik na niini ang musupply sa lead sa atong basakan sa natural or organikong pamaagi sa atong basakan. dugang pa niya na sa ang rice duck farming system kay dako jud og tabang, dako og benepisyo sa atong maguma. Kay less ang gastos, less ang kwarta nga gigawas, at the same time, extra income siya kay tungod iyang itlog ang gina-produce. Sir, para i-claim ang imong prize, kontakon lang ka sa in-charge ani nga episode via private message. Mga ka-agri-friends, gusto po ba mo mutaog? Mao kini ang pangutan. Unsa ang mga angay ni consider kung mamuhi kita og baboy? Ako uturon. Unsa ang mga angay ni consider kung mamuhi kita og baboy? Ang winner, among i-announce next week. I-PM lang ang inyong mga answers. Update mga ka-agri-friends! Kaya ang mga daog ni ini, makadawat og t-shirt, mug, umbrella o electric heater. Up next, episode 19 sa ATI webinar series on Back to Basics, Sustainable Advocacy on Swine Production and Management, palalumon pa nato ang atong kahibalo. O ba ng Livestock Inspector 2 sa City Veterinary Office sa Malaybalay City, Bukidnon,
expert sa pagpamuhi sa kahayupan ang pagkahisgutan, gwapo o mahiyumaon. Di ba, Jay? Ang atong resource person o partner yun nato ni sa ATI RTC 10, labi na sa atong mga activities under sa livestock program. Mao si Mr. Favorite Bongo! Pag guman sa AI, obserbahan nato siya. Hatagan nato sakto nga pagkaon. Gestating. Kung pag guman dayon, tubig nga kinahanglan sa atong baboy. I-maintinar ang kalimpyo sa tangkal para malikayan nato ang disinfection o malikayan nato nga magsakit ang atong hayop. And we're back! Ato sa abi-abihon ang atong mga suki. Ang uban ani tagnapulo na ka-webinars ang nakuman sa tibuok webinar series. Ato sa pong i-greet ang atong National Director sa ATI, Director Alfredo S. Aton. Sir, Hi, may may buntag! buntag! O ang Regional Executive Director sa DARFO 10, Director Carlene C. Collado, kauban ang iyang mga Regional Technical Directors, Director Carlota Madriaga and Director Carol Baharla. Ma'am, sir, good morning! Mayong buntag! Mayong Happy po buntag! diha! Sa atong mga bossing, mga unit heads and section chiefs, Ma'am Ubing, atong head of operation, Sir Philip sa PMEU, Sir Efren sa Admin and Finance Unit, Ma'am Annette of PAS, and of course, Ma'am Monet of ISS. Hi! Mayong buntag sa inyong tanan! Ug labaw sa tanan dili nato kalimtan ang ato mga pinanggaon nga OIC Center Director ug nag-birthday gahapon, Ma'am Ija Chavez. Ma'am, thank you for watching and belated happy birthday! Ma'am! O sa atong ATI family na kanunay nga kauban ka nato, naa na silang paghimalay karon, pero gatutok gyapon na sila karong panahona. Of course, dili nato kalimtan si Sir Nick. Sir Nick, congratulations! Congratulations! So, nanay greetings diri. Ato ang basahon ang mga greetings gikan sa atong mga live viewers. Hi kay Ma'am Panch Paborada o Madapaskwa Cebu. Hi! Mayong buntag! Salamat sa paglantaw! Miss Marilu Salibumba, Miss Ekra Yuri, mga suki jud nato ni sila diri. May Hi, buntag, ma'am. salamat kaayo. Salamat! Ato sa pong i-greet ato mga LS partners, si Ma'am Merced Sotasio, Sir Val Cabrera, Ma'am Glo Fernando. Ma'am, sir, good morning. Salamat Mayong sa buntag! pagpunta. Mayong buntag! Huwag napuntay from LGUs. Si Mr. Nash Mamalinta o si Ma'am Joanne from Salay. Hi ma'am! Hi sir! Mayong buntag! O napuntay mga international viewers Wow. from India, Wow. Mr. Salat Kumar, Mr. Third Pauligan, Australia, Miss And Francis Magadan. Francis Magadan sa New Zealand. Oh, ato Hi. mga Salamat good sa morning. Lantaw! And thank you sa atong production team, headed by Ma'am Monet and Ma'am Ubing. Ma'am, thank you for making this episode possible. Salamat Ma'am, kaayo. salamat kayo! Mga ka-other friends, salamat sa pag-uban ka namo this episode. Padayon tagtuon sa pagpanguma. If you eat today, thank the farmer. I am Shirley. Let's stay COVID-free. Let's continue to strengthen our immune system. Igo para dili matapdan sa pandemyang COVID-19. Remember that the greatest wealth is health. I am EJ. Tabangan ta nga mahimong food sufficient ang pamilya o ang atong komunidad. Mananumta o mamuhig kahayupan nga mosustinar karong krisis nga dala sa COVID-19. Matod pa sa kanta, let's heal the world and make it a better place. And it should start from you and me. I am Jay, and this is AGRISTORYAHAY sa ATI Webinar Series.